Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. O Ginoo, buksa ang akong mga ngabil, ug ang akong baba mulitok sa imong kadayganan. O Diyos, umari ka sa pagbulig kanako. O Ginoo, dali sa pagtabang kanako. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon. Amen. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kang Hesukristo, iyang bugtong anak, Ginoo nato, nga gipanamkon sa Espiritu Santo. Nataw ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw. Misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Amahan namo nga anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug ayaw itugot nga mahulog kami sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Ang una nga misteryo sa kasakit, mao ang pag-ampo sa atong Ginoo sa tanaman sa Getsemani. Amahan namo nga anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug ayaw itugot nga mahulog kami sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan,
ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kuha ang mga kalag nga tanan sa purgatorio, labi na katong mga kalag nga nagkinahanglan kayo sa imong kaluoy ug panabang. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, mao ang pagaid ug paghampak sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayngon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya,
ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kuha ang mga kalag nga tanan sa purgatorio, labi na katong mga kalag nga nakinahanglan kayo sa imong kaluoy ug panabang. Ang ikatulong misteryo sa kasakit, mao ang pagpurong-purong sa atong Ginoong Hesukristo sa krus. Amahan namo nga anaa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya,
ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kuhang mga kalagan tanan sa purgatorio, labi na katong mga kalag nga nagkinahanglan kayo sa imong kaluoy ug panabang. Ikaupat nga misteryo sa kasakit, mao ang pagpasaan sa atong Ginoong Hesukristo sa krus. Amahan namo nga anaa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo,
bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kuhang mga kalag nga tanan sa purgatorio, labi na katong mga kalag nga nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy ug panabang. Ikalima nga misteryo sa kasakit, mao ang pagkamatay sa atong Ginoong Hesukristo sa krus. Amahan namo nga anaa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria,
Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kuha ang mga kalag nga tanan sa purgatorio, labi na kadtong mga kalag nga nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy ug panabang. Maghimaya ka Reyna, inahan sa kaluoy, kinabuhi, kinatangis, ug kalauman namo. Maghimaya ka, kanimo nagasangpit kaming mga hiningin lang mga anak ni Eva. Kanimo nangandoy kami, nagbako ug naghilak, niining walog sa mga luha. Dan among manlalaban, lingi kami ni anong mga mata mo nga maluluyon. Ug tapos sa among paghingilin dinhi, ipakita namo si Jesus, ang bulahang bunga sa tiyan mo, umaaghop, umaluluyon, umatamis nga Berhen Maria. Tanya sa mahal nga Berhen, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo pataling hugi kami. Kristo pataling hugi kami. Diyos Amahan sa kalangitan, kaluy kami. Diyos Anak manunubos sa kalibutan, kaluy kami. Diyos Espiritu Santo, kaluy kami. Santa Trinidad usa ka Dios, kaluy kami. Santa Maria, iampo mo kami. Santa nga inahan sa Dios, iampo mo kami. Labing santa sa tanang mga ulay, iampo mo kami. Inahan ni Kristo, iampo mo kami. Inahan sa grasya sa Dios, iampo mo kami. Inahan sa tim-os nga gugma, iampo mo kami. Inahan sa bug-os nga kaputli, igampo mo kami. Inahan sa way bugto nga kaulay, iampo mo kami. Inahan nga sa kadautan wala maduhig, iampo mo kami. Inahan nga angay higugmaon, iampo mo kami. Inahan nga katingalahan, iampo mo kami.
Inahan nga maayong tambag, iampo mo kami. Inahan sa magbubuhat, iampo mo kami. Inahan sa manunubos, iampo mo kami. Inahan sa simbahan, iampo mo kami. Ulay nga sa kaalam walay ingon, iampo mo kami. Ulay nga gihatod namo, iampo mo kami. Ulay kansang mga kadayganan, giawit namo, iampo mo kami. Ulay nga labing gamhanan, iampo mo kami. Ulay nga labing maluluyon, iampo mo kami. Ulay nga labing matinumanon, iampo mo kami. Salamin sa santos, iampo mo kami. Tinubdan sa kinaadman, iampo mo kami. Hinungdan sa among kalipay, iampo mo kami. Kalis sa kinabuhing espirituhanon, iampo mo kami. Kalis sa kadungganan, iampo mo kami. Mabulukong kalis sa paghalad, iampo mo kami. Rosa nga dili matukib, iampo mo kami. Lantawan ni David, iampo mo kami. Lantawan nga garing, iampo mo kami. Balay nga bulawan, iampo mo kami. Arka sa kasabutan, iampo mo kami. Ganghaan sa langit, iampo mo kami. Bituon sa kabuntagon, iampo mo kami. Kaayos sa masakiton, iampo mo kami. Dalangpanan sa mga makasasala, iampo mo kami. Maglilipay sa mga naguol, iampo mo kami. Hinabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. Rayna sa mga anghel, iampo mo kami. Rayna sa mga propeta, iampo mo kami. Rayna sa mga apostol, iampo mo kami. Rayna sa mga martir, iampo mo kami. Rayna sa mga konpisor, iampo mo kami. Rayna sa mga ulay, iampo mo kami. Rayna sa mga santos nga tanan, iampo mo kami. Rayna nga gipanamkon sa walay sala nga panulundon, iampo mo kami. Rayna nga gidalangan ha sa langit, iampo mo kami. Rayna sa santos uyamot nga rosaryo, iampo mo kami. Rayna sa pamilya, iampo mo kami. Rayna sa kalinaw, iampo mo kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, pasaylua kami, Ginoo. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, patalinghugi kami, Ginoo. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami, Ginoo. Iampo kami santa nga inahan sa Diyos, aron mahimo kaming angayan sa mga saad ni Kristo. Magampo kita. O Ginoong Diyos, itugot ka namong imong mga alagad, ang kanunayng kaayuhan sa lawas ug kalag, ug tungod sa pangama ni Santa Maria kanunayng ulay, aga ka kami, latas sa mga kasakit ni ining kinabuhia, hangtod maabot kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang langit nung panabang magauban unta kanato sa kanunay. Amen. Pahulay nga dayon alang sa mga kalag sa mga matuuhon pinaagi sa kaluoy sa Dios. Amen. Ug ang panalangin sa Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, mukon sa dinhi kanato ug magpabilin hangtod sa kahangturan. Amen.